Para ang langgam pananglitan mutuktok dire. Siya dire lakang tak tak tak. Paglakang niya pre, putog ang langgam mga kapare ug mare. Bagang Bahaya siapa ni? Mari Mani TV! Mari Mani TV! welcome back mga kapare ug mare no. Maayong hapon sa inyong tanan. Welcome na po din sa ato ang Parimani YouTube channel. Karong hapon ay ipakita na ko ninyo ang unsaon paghimo sa bird trap no. Klase-klaseng trap sa langgam. Kay ini ko man ko pakita ninyo. Ako na po ning itaod kay para makita gyud ninyo na makakuha gyud ang litag na akong gihimo mga kapare ug mare ha. So kung galing endangered species na langgam, ato lang buhian. Kung makuha manggaling ang endangered species na langgam, no? So ang atong kwaon, kana lang mga dili endangered. Di na ko magdugay-dugay, ha? Standby mga kapare, shout out katong Ikwento TV, mga kapare ug mare, no? Kung galing gusto mo mutanaw og mga pinasay na mga episode to mga kaagi na to sa anong panahon, atong mga Bermuda Triangle or Titanic. Wow. So diha mo kung gusto mo makakitaan na o makadungog diha sa Ikwento TV tanawa, palihog lang og click diha tanawa, i-search lang ninyo, kita dayon na ninyo ng Ikwento TV diha no mga kapare ug mare. Og sila kuanday shout out po nako sila Janine Navarro sa Ricla no, ako mga igagaw. Gusto mo ya? O Sinimar Doko sa Dubai. Manaot ko na di ko nyo biyaan sa pagsubaybay. O dinhilang no, standby sa kadali. Maghimo na ko. Mga pare ug mare no, unhon ako og himo ang walking bird trap ha, walking bird trap. Yes. Kini kawayan gyapon kabalo man ta na hiti kay ta diri sa kawayanan no sa area. So maghimo ta kini ako ni siyang giadlipan nya ibutang ni diri mga kapare ug mare no. Amo na ikot sa yuta dai ugbok. Na siya kay para iniglakang sa langgam. Dali ra kay siya ma. Kaya isa pre unsa man na? Kini stopper ni. Ay mo na yung stoppers kini. Stopper. Kanya kini. Bisag nagtuo kag terungan Nagtuo. Barbecue stick dili. Maghimo na kag kuan. Wala ni siya barbecue stick. Pero mo ni siya pang stopper aning trigger no. Mo na gitawag og trigger mga kamare ug pare no. So ato nang ibutang dire. Deng deng. Ay bali. Dai. Na. Ipokus. Idol. Tanawa akong kamot. Kini siya isukpit ni dire. Kana, human. Kini ibutang dire. Yan. Yan mga kapare no. Anak din sa pagkuan dai pre. Anak na siya mga kapare no. Uman kining pisi niya. Ibutang ni siya dire. Malabtikan ka na pre. Hapit ko na unay pre, hapit ko na unay.
Ana day ang purma day pre. Ipatong day na sa kuan pre. Wala iyang kuan. Patong yun na siya pre. Kaya para butangan na to og Asa di kita pain yang- dire, butang na to ang pain dire. Ada sulod. O sulod na pre. Nya butangan na to gagmay dire para ang langgam pananglitan mutuktok dire. Pagka dire lakang tak tak tak. Paglakang niya pre. Pop! Perte pataya. Oh, iya. Sigurado. Lipas na. Mga kaparang mare, tanawan yung bayo ha. Mo dyan ni siya. Nanatay na himo isa ka bird trap no. Sigurado ugma pare mag-adobo jud taning langgam. Mag-adobo jud tag langgam ani ugma. Kana lang pon dili endangered species para di ta dakpon no. Nara ba joy kuan ro na bawal ba jud pud manguhag langgam kanang ginadili na. Klaro na kayo mga pare ug mare no. Usbo na ko, butangan ako ha. Uy, dalitagan ko ba? Humana ang sa pangubos na to. No, maghimo na pud ta og bag-o. Bago na Ang pod. hanging bird trap na pud. Asa ibabaw na pod. So diri daghan man jud kay tag mga langgam diri. Pwede pud ni siya pang bird trap no. O na siya pang hanging bird So, trap malapit. mga kapare ug mare no. Sayon ra kay ni pre. Wala ka kakitaan ni pero nakakita nako. Mo ni akong ginahimo sa una. Mga ganda na da pre. Pangagan dyan siya pre. Kay mo ni nagdalag bida. Tapos yun pre. Sa bida pre. Isa. Wait lang. Lapos din bangag anak pre. Atbang-atbang. Atbang-atbang. Yes pre. Yes, kita ka na pre. Anak pre. Yan, para na kadungog ka mga tingog sa langgam pre no. Pwede na siya nato ma trap ani. Ano ni, no? Sok-sok lang ni siya dire pre. Siguro bangag pre. Yan pare. Yan. Sus patay jud. Impas jud pre. Wala siya pinaka kulba pre, no? Na porsyon pre, no? Imo kadrig. Kuan pre. Yan pare.
Padak-an mo pre. Yes, mao ni siya kuha na sa trigger re pre. Pan-trigger na siya pre. Yan ha. Yan pre. Yan pare ha. Yan pare. Yan. Yan. Ah. Ah. Yan pre. Anak, kaya na sila makuha. Ano yung nga trap no? Panguha mo ginog naman sanitas dong. Kung gusto mo makadakop og langgam. Ayaw kuhay pungango ha para ani ba oh. Naro. Guniti. Nah, yan, pain natin yan mamaya. Oh. Ngane? Yan. Hmm. Pero pakita sa nato sa ato ang mga followers no. Tungod kay wala tay mahimo karong panahon na kay lockdown no. Unya pareha ninyo da mga kapare og kamare kung aduna mo area na kalaglagan nalayo sa mga tao. Mao ni angayan ninyong buhaton para malingaw mo no. Pwede ninyo dalon sa balay, pwede po ninyo buyan kung makakuha mo basta malingaw lang. Pwede mo pudong lingawa kung di ka mangita ro. Kuha no. Medyo taas. Taas ra yung trigger. Taas ng tigil pre. Taas na kayo. Alam kong malinaw. So mga pare, dola pre. Ngayon pare ha. Talinsan siya gamay para mo paakyahang trigger mga pare no. Susukdan na nato siya para mag-trigger no.
stikling oy. Ako stikling oy. Kuman. No. No, turo ni puto. Oh, panitintik. Bird trap pre. Tro. Yan, umakyat na ang kunin natin. Ano yan ay para to? Oh, dyan yun. Yan mga kapare no. Yan sa pre. Yan, ha. Oh. Believe na? Wow! Yan. Siya. Na. Ano mo makita pila na ikakuan? Hmm? Mara na siya pre, yung kuan pre. Yes. Asa man ibutang paon anak pre? Ay isa, tara na. Wait lang mga kapare no. Yan no. Yan. Yan no mga kapare. Paon. Paon mga kapare. Daghan na. Asa na ipaon mo pre? Mao ni siya ay gagmay na apple pre. Native pre. Native apple ni pre. Ha, mao ni siya ay native apple pre no. So diha ibutang nato na diha sa ibabaw pre. Kuya mingon ang langgaman na pre. Nay dagko. Makita na niya pre. No pre no. Kay diri mo gyud na siya mo batog pre no. Oo. Uyo yun. Yan, ha? Pag nakita niya yan, sigurado, bukol. Testingan na to mga kapare ug kamare no. Halimbawa kung mubatog ang langga mga kapare ug mare. Pagang Waya siya pre. sigurado mga kapare. Sudan. Fokus. Iya yun. Nakuratan mambugay mo manggibaba ang kamera. Nako to pre. Ha? Kuha. Kapag kuan lang. Iba mo, makulbaan, mambugka. Yan mga kapare no, kita nyo mga kapare ug mare no. So ugma mga kapare ug kamare. Sigurado na gyud, kuha na gyud ani no. Ugma pa rin nato itaod mga kamare ug pare no, daghano na tog taod kay kada diyot tibaw. O ha, mga kapare no? Mutog pa ang langgam. Pog! Kuha yun pre. Okay ba pre? Okay ba? Okay kayo. Yes! O mga kapare ug kamare no, napakita na nako ninyo ang duha lang sa kaklase na bird trap. Ang hanging o ang lower. O niya, puhon, dagat kay kung ikapakita ninyo, mao nang ayaw ko nyo biyayong. Sa dili ko di pa ko kalimot no, paliw po ko subscribe, malaway po mo sa kuha, kay di po basta. O, i-click na yung notification bell button diha, o ilike ka itong mga video mga pare o mare no. O, pre gani, nakaipa-shout out sa Pre, nalagan mo mga kapre. Ayaw pre. Kuwaya na dyan nga nga mong trap no, mga kapare, nga mong tag. Ayaw na. So, sinising liog, mga kapare ug mare. O, mga kapare ug kamare no, nakay shout out pre. Ay nakalimutan ko pa karoy. Out pre. Ha?
Ikaw lang. Nakay shoutout wala. Sige, ato na tapuson. Maura to mga kapare o kamare no. O hantod sunod na tong panagkita diniga pon sa Pare Money YouTube channel. Bye-bye!